o mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay tayon lamang kini o kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Versikulo 20. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit diin walay taya o anay nga makakutkot niini o walay mga kawatan nga makadawat niini kay hain gali ang inyong bahandi at wa usab didto ang inyong kasing-kasing mag-ambot. Mahal na mga Dios, Yes, God. niini nga kabuntagon amo kang pasidunggan o pasalamatan Ginoo. Ikaw ang Dios nga among maisa matuboy among masimba nini kabuntagon. Amen. Salamat Amahan. Ikaw Ginoo magabukas sa matag usa namo kasing-kasing ablihi kini o Dios. Kamahimong kapugsan sa imong mapulong ang padayon kami sa pagkinabuhi. Sumala sa imong kabuton. Nihugi ako ng imong alagad. Nga dili ako Dios makasulti ginamit Yes, ang akong God. kaugalingon pulong kun dili nagikan gid kanimo. Dalaygon ka sa ngalan ni Hesus. Amen. Usa sa tong isgutan karon ang mahitungod kini sa gitawag og namuhunan ta maigsoon, no? Gitudloan ta sa Biblia kung unsay angay natong buhaton ug asa nato iplastar ang atong mga pagpuhunan, no? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Dunay duha ka lugar nga dapat nato butangan sa atong mga puhunan. Sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Namuhunan ta sama sa atong gibuhat karon. Sa atong pagsimba karon nangalagad ta sa Ginoo sama kini nga namuhunan ta diya. Iyon ang balaan kasulatan dinhi sa bersikulo 19 sa kapitulo 6, ayaw kamo pagtigom o bahandi alang sa inyong kaugalingon diin ang yuta sa yuta kay tayon lamang kini o kutkuton sa alay o kawaton usab sa kawatan, no? Na dinhi sa kalibutan bisan asa ta mamuhuna, no? Sumala pa sa Biblia, no? Ito bisod ba no? Muna nga ingon sa Biblia migsoon, no? Ayaw kamo pagtigom o bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta kay tayon lamang kini o kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan, no? Pero nakinahanglan ta nga mupuhunan sa kanilain nga mga pamaagi aron po ta mabuhi. Pero kini nga pagpuhunan sumala pa sa Biblia dili ni muhangtod og hangtod, temporaryo lang kuno sa mga butang nga naa sa kalibutan, no? Ang mga butang nga